Hi guys. Karong adlaw mukaon na sad ko. Ginoo ko nagsaad ra ko sa akong kagalingon nga magpagamay, magpaniwang. Pero sige nang tagkaon ani. Hi guys, mayong adlaw natong tanan no. So for today's video, this is very special because this is my first time nga mag-food vlog ko about sa isa ka lechon. Amot lang din ako gusto mo istorya gid. Gusto kong kaon diretso. Ako pinaka-special nga rice cooker. So yes, mukaon ang giguno kay kaganina ra ko ba. Guys, basta tingala mo ngano basa kay kong singot no. Actually gikan ko nag picture ani kay wa kasabot song gibati gyud na pay mga batas gawas nga barang naghangyo ko sila nga pagamyan ginila lang tingog kay nag-video ko karon. Kailangan ginako siya i-vlog kay murag lisod pod no, di na ko mo kaon og di na siya init. So mukaon ako. Kaon sa guys. And by the way, I know dili siya maayo nga mo storya ka mulong kaon no, pero yes, akong gi kaon din nga lechon karon is Manggorios lechon lami. So guys, taga-ipon na ni sila. Ilang contact number akong i-flash on niya. Pero akong ibang istorya gyapon 0917-8726-358. So gutom naman, pwede ko gustong istorya eh. Rice cooker. Hurot ni karon. Lagyan mo kong sauce na special. Lord, salamat ka sa mga grasya. Hindi. Nindot parisan ang litson kung init imong kanon. Mag-advise ang nagyan mo ko no. Eat in moderation gyapon guys ha. Ginoo ko dito magbinaboy no kay lisod na. Okay naman mag-lechon basta mga once in a while lang siguro. Hindi ko sa permihon kay di maayo. By the way guys, I would like to greet my friends, the Burlongan family. Tito Jong, Tita Marjo, JB, and Jethro, and Iya. Oh my god, I almost forgot Iya. Iya, hi Iya! Okay. Yeah, and special shout out to Joey. Oh my gosh, yung naghatod aling lechon olo cake ko. Yeah. Joey is the cousin of JB and Jethro and Iya. And yes, I would like to greet Nikki, Steven, si Baby Vien, si Colette. Kasi pa may greet na ako eh. Kasi pa may greet na ako. Pwede nga. Dili mag-greet ang bana ni Wiwi. Oy! Si Glenn Tagbak. Hello. Gisungot ko guys. You know what guys? Dugay nakikula kakao ng lechon.
Sa industriya nga akong itrabahuan, ga-host ko events aside sa retail o clothing. So guys, you know what? In every hosting, naagid ang lechon. And then since nag-lockdown ta o nag-quarantine ta, dugay na kay ko wala kakaon og lechon. So yeah, I'm so thankful that Mang Glorious Lechon gave me an opportunity nga makauban ako sa akong kaon. Yeah. Make sure to eat with your clean hands. Oh my god. Ano tayo, sili ba? Nagkaon na mo guys. Pagkaon na po mo diya ha. And by the way guys, naturally free delivery within city area. So kamo ni bala og sabot sa tag-iya ha. By the way guys, kanina silang JB o silang Jetro, check na lang ko no. Mga national team din sila sa football. Char! Mga talentado po din sila. Mga po din sila kanang pride of the Philippines ba kay gamay ra ba kayo ang gadula biyagid sa national team. Nga taga Cagayan, diba? Gusto na ko tilawan ang lechon rice pero murag wala ko kuha niya eh. Gwapa ka makain. Mga pinaka-paborito gina ko nga part sa lechon gid isang kanang yung ribs. Na ribs nga area. Kay kanang parat-parat ba. Amo guys, when was the last time nga nagkaon mong lechon? Ako, siguro mga 5 months ago. Nakatilan naman ko silang lechon sa una. Pero kanang kaon gini nga kaon nang bitaw kanang walay party ba. Diba? Unusual ba kayo nga maglechon kaon na walay party. Nusod pod. Thank you so much. Ako lang tilawan ng kuan be. Lechon rice. Guys, oh. Ang lechon rice nila guys is nani siya rice nga red or red rice and then nasa po siya lechon. So it will only cost you 60 pesos. O diba? So nakika. Ako ka mangitag lechon nga tag 60 ra din na puy kanon. Thank you so much, Mang Glorious Lechon. Salamat sa Ayuda.